Alright guys, stuck up ko kay kusog yung ulan no. Ito, ngit-ngit na kayo dito sa likod. Bago pa ko nakagawas dire. Ano? Napagyapon ko sa Libuna gyapon. Naus Kapinyahan. Mag road trip unta ako. Padulong ko sa Barangay Santa Fe. Libuna Bukidnon. Ambot lang ka og ulan baka dito nga area. Ara atong testingan dito. Tara, let's go. Right guys, update. Diya ta maagi. Adto ta padulong ta sa Barangay Santa Fe. Naro, medyo nihayag na diya na area. So tara atong adtoon. Tata. Medyo ngit-ngit kay time check, it's 2:30 sa kahaponon. Alright, another first time na sad. Kay never bagay ko nakaanhi dire. Itong tanahon nun say na dire. Napasay taligsik ginagmay. Naratong tipas nga pa dalan straight na. May gani uno ulan, so naka road trip kita. Wala pa, postpone ang road trip.
Doon naman dito sa Camp 14. Nam siguro yung dalan dulong dito. Camp 14. Hindi ko sure kung simentado ba. Wow! Oh guys, grabe katsada. Pinyan. Toro, pinyan. Oh, tayo bukid oh. Kasi pangalan na. Kayo maklaro eh. Init ko dito. Dito may hugikan ganyan. Hala. So tara, padayon ta sa ato road trip. Let's go! Alright, direra day taman. Balik na ta kay no trespassing. Tika sa banta. Direra day ni taman nga dalan day. Hinatap kadto dito kay rough road pod. Alright. Tsada nag-view.
It's 3 p.m. sa kahaponon sa atong view straight lang kay nga dalan no. Nagnakas tunga sa pinya ba? Pinyahan. Dito day sa Pikas ang dalan sa Camporten day guys.
lang tayo nag round trip. Balik po dayan, balikan ng mabalikan. Sagingan, madaling na skilled.